Lahi na karon ang panahon kesa unang panahon. Kesa una kong manguyab ka, kanihanglan mamisita pa. Pero karon kay high-tech na cellphone ay gamiton. Kung manguyab ka, halatik sanra. Kung sugton, halo ka ng cellphone. Labi na gyud kung mag-uyab na cellphone ray na sayon. Kay ang ring calling ug ang right message mauray nakabalo. Kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinod anay. Pagdalig reply ayaw dugay-dugay kay ang cellphone mo patay-patay. Ang akong cellphone nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone.